Usa ka active shooter simulation exercise ang gipaygayon sa Iligan City Police sa usa ka eskwelahan sa Iligan City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Human ang nahitabong shooting incident sulod sa usa ka eskwelahan sa Tacloban City. Usa ka active shooter simulation exercise ang gihimo sa Iligan City Police sa Dalipuga National High School niadtong Biyernes. Tumong sa mga aktibidad nga maedukar ang mga estudyante sa angayang himuon kung ugaling dunay susamang insidente. Kung mahimo is kuan gyud siya no mapapil gyud no ato ang mga request to visit those high school no students na target audience nato in this kind of activities. Mag-visit gyud sulod sa classroom na visible atong police para at least kung kuan is makita nila na ato ang kapulisan diri sa syudad sa Iligan is always ready to respond in certain in times na naay mga untoward incident that may transpire sa ilang mga respective na schools. Gawa sa active shooting scenario, lakip sab nga gipahigayon ang stabbing ug bomb threat scenario. Luyo niini, giawha gihapon sa kapulisan ang mga ginikanan nga kanunayon ang pagmonitor sa ilang mga anak. So we need to be very careful no in supervising our children no with regards to their daily activities. Samtang sa Cagayan de Oro City, usa ka active shooter symposium sab ang gipahigayon sa kapulisan sa Cagayan de Oro National High School, Senior High School Campus. Lakip sa gitudlo sa maong symposium ang run and hide. Pag isulod sa active shooting, palihog lang. Ayaw mo halagdagan na tutakan na ganun. Ang inyong pinakasitwaton, mudagan mo, musulod sa classroom. Classroom ilak. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.